Tansa man na ta. Isa? Ito na ta? Ito na ta? Asa man day craft yan eh? Nara ko'y tanawon sa mall kay palit ko regalo para sa kuya. Oh, ba? Palit ka regalo? Uban na lang gusto mo. Uban ka? Sure ka? Oo. Ano hala? Tara. Tara. Uban gusto mo sa mall. Seryosohan ni mo dyan, namili. Ay, para mo di sa ako uyab. Kasiya sa uyab. Ay. Sige, matos ako dito kay napod ko'y tanawon. Sige, kita na to niya. Kita na to. Sige. Miss, excuse me, miss. Yes, sir. Good afternoon. Good evening, sir. Anong tagpila ni siya, miss? Kami, sir, 699.75. Discount pa ni sir. Discounted pa dyan mo? Para sa asa, sir? Sa mama, sa Ako'y regaluhan ng ba? Ano nga, ano sa size, sir? Medyo taas-taason po, pare-pareha may tapos siksihon. Kanang murag, nakinista po diyang dating ba? Kami bagong nga design, sir. Oo ba? Kaiban na mo. Kasi yung ganun siya, sir. Oh, perfect kayo ni ba? Ano, sir? Ito na yung design, color, yan eh. Mo ba? Hindi manikin na mo. Sige, murag, kanin Jud. Murag, wapo, salamat kayo, miss ha? Thank you. Uy, tara na, papili na ko. Oo ba? Sige, kabili na kayo. Magpili po ko. Pili? Ha? Yung pilihan, nawa mo kay uyab. Nawa mo kay uyab. Nawa mo kay uyab. Pero di ko kaya